We are live na. Oh, karang nan oh good. Hello mga tips. Tinuod na. Nang. Oh, wala guys. Sa kanan na 18. Kanan na. Kuyawan mo sa tayo. Ako na live 24 seconds na. So, pataka mo. Tawag mo ko sa wala. Hmm? Ate. Kung kita sa mga video yun. Sa? Mag-upload. Live viewers comments show up on StreamYard. This example tap comment show. More layout, private chat, podcast settings. So, okay, very fun. Up. Ayan po pag-iat. Tanaw ko na si Mother og kita ba. Ouch! Papa. Sana. Mama. Papa. Oh, dyan na isda ikaw ang koan o. Pache. Pache P. Pache. Green. 9. 10. 2. Yay! Right. Yeah. 92925 2. Kawa na tigil. Papaya. Aling ko dia tanaw mo kagalingon. Matuwang diyan. Nagkuhan gitu na pumataka gitu na ako no. So sa bali. Soy gani ako. Tes ng bali sa. Sige siya, hindi ko alam. Ay wax. Watch it. Actor sa likod. Ano ba? Dili na mo kukuan mga kanakuan mo mobile mo sud mo jud ka.
Pwede man yung nga, kuha na. Suway na to mga. Hey, baby. Ew. Papa. Wait mo. Ew. Ew. Okay. Naglalako sa dilim. Ngunit ako'y napalapit sa'yo. Saan ka pagtukar sa? Ano ka butang? Nalid ko sa ikaduhang link kung ano. Pero merong link yan sa news. Ew. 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 More. Go. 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 Amin anak, amin anak. Amin ka mama yung mami. Abang ka mama. Baby. Abang kang mama. Mama. Wow. Okay.
butter. Pea butter. Pea butter. Pea butter. Asa man yung kuan dre? Email? Amanda. Ano ba mga Ibo mo. Ako ang gawas noon. kita, dira ako just daliya. Mo na magawas sa email niyo. Hmm. Usa pa. I-click na lang. Dili madungan niya, wala ko madungan. Asa yung mga ano itong mga green account here. Muna doon. Muna Yan, doon. yan. Dili ko just. Picture na ako. Dili ka tulog. Okay? Clipboard. Ikatulo, no? Kudyas Maria. Kaya kini i-schedule full out. So pitsaran der. Wow. Okay, oras din ha. Terus Lusin na 30. Out 12. Oras lusin na 12. na malipay ka maka-live na ka. Nalag. Na malipay ka. Kaya mo gina mo gihaguan sa una. Yeah. It's a baby mama. Hey, where's my eye? Moving ko ay. Napong yung watermark na lapon. Bakit So sa ito pa, maka-live na ka.
Lipay na siya. Malipay na ka. Malipay na siya, oh. Lipay siya. Makalive, pwede na siya makalive. Lipay siya. Lipay siya. Hindi ako. Banner dito. Okay. So, Sponsor ang Sprite sa pan. it's gonna be hard. Sunyan na siya. May gagawa sa na. Dali na kayo. Igor mo magpapon. Hala, grabe si Joaquin. Kumusta naman anak ko eh? Kadlok.
Hatag na. Nagpahit mo. Madlo. Madlo ka na, awan na. Apa? Madlo ko, ano? Hi, saka. Kanta-kanta din. Pagkanta-kanta din. Pagkanta-kanta din. Hi, saka. Yan, pamingit. Sprite na. Sponsor na sa Sprite. Sponsor na sa Sprite. Talaga yun. This is yung muskon, sa? Ano lang. Staff to yung tato. Nakita iro dito. Man. Daoy, di man matindog. Di matindog. Di sa dito siya matingog na. Pag-ato na mo sa live. Masa di yung tingog? Silent live na. Waki na! Ato dito, be! Kapuya, dito mo. Ikaw ba? Pwede lang na i-off yung ano sa ano? Pwede lang i-off mo. Okay, oh. Ang mic. One hour, ugma 1 hour sa. Pila na ka na ako, oras din. Minutes. 8 minutes na. Pila? 8 minutes. Ano lang, 8 minutes. Kaya nga, magdaog na tayo. Tinuod daw 50 kaya. Ayun, pamungkag mo. Oy, kakapoy yun. Susunod ay buti mo. Lamin sa ng kiko. Oo, sa subod nag-order ni Mabel. Katok heart lang. Pero wala na ako na lista ang gahapon. Nagbayad na gahapon ha. 11. Nga 12. Nakabayad. Nakabayad doon. I-1 hour lang ako. Ano ha? Payag na ko live siya. May problema nga sa mga friend gusto ko. Wow, Papa. Mama, may Dala kayo. Igura ikuan. Amna ko. Mama. Ikuan ko na amna ko. Mama. Kanina i-connect sa Facebook, mag-live sa dito, magdungan sila ba? Di man? I-share naman. Share daw.
Ma-share daw na ni mo live. Mo ba? Link, pasad. Wala. Bada, gini mo na pa eh. Lagot siya. Wala tanda. Joaquin, come. Dito. Sleep na tayo dito. Sleep na tayo dito. Sleep na tayo dito. Sleep na tayo dito. Hindi na pangga. Pati sa smakan dito. Mag-live stream, di ko i-birthday ni Joaquin. Ang guna ko nunaan good. Not done eh. Mag-live stream ko May signal. Kung saan ay signal, signal dito din. Pambot? Dali na. Hindi na lang. Higda. Dali, ang header. Kabisag karuan eh. Ibagtan mo, King. Bisa ni Mama Pin. Where? Ano dali ka mama? Dali ka mama? Mag-live stream mukbang.
Hindi mo na kaya. Hindi mo pala kung
nagpot ng katoga. StreamYard berarti ya. Orang-orang natin. Tapi kalau ada itu Kung ano na, bugay ka. Bugay ka. ano yung takal sa ibahan na special message ibutang mo sa kuon. Saan lang pag-create? Lahat sa boss. Mo din na ilang gamito na ay. Yung balita ba? Kung ano man sanay sa ka ng mga lima ka-live. Dahil dua ugma. Ya? Dahil dua ugma. Kasi dua. Kuan ba? Si dua din. Kuan ba? Sweet place ba? Monday, magwala ang ambot na mo nagbisigasa na lang kita nag-aabot sa mga bubo ay abot sa sa mga dagway, tagkakarte. Pagtarong ba eh. Tarong ba yan dari oh. Ay, dari mo head. Oh, dari mo head. Hindi, aminaw. Aminaw na.
Ah, dagan. Subukan. Laro eh. Bukan lagi kuah.